Posible nagunahon na ang atong pagkapangulo mga kaigsunan is based on the election that we have received. Every end of the year mga kaigsunan, labi na sa mga local church leaders nato. Gani murag na ay plano-plano mga kaigsunan nga ang termino sa ato ang mga local church officials. Himuon ng 2 ka tuig, Pastor Joy. May po na siya Ma-approve na pohon sa GC. Kay ang gitanaw na ni Pastor Tutong, dili man ingon nga dapat pulihan yun kada tuig, which is very good. Mao ginay nagdagan kaniadto pa mga kaigsunan, tested and proven na siya. Pero for the sake of the continuity of the programs and plans of the leaders, i-extend og another year. So far, Pastor Isbon, daghan ang mga church karon sa Western Mayor Conference nga tag 2 years na ang ilahang yeah, that's right. term mga That's good. kaigsunan. Pero dili pod maayo mga kaigsunan nga human sa 2 years ingnon ta dayon nga para wa na samok status quo na lang nato dito. Dili po na siya maayo mga kaigsunan kay every year, every 2 years makakaplag tag bag-o mga talento mga kaigsunan nga muhaom sa mga responsibilidad in our local church. Tinon. So kung status quo lang ta pirmi buti pasabot wa gyud nay kausaban mga igsoon. So there are several changes nga kinahanglan nato nga atong ato sab nga tagaan o pagtagan mga igsoon. Now, in leadership roles mga igsoon, no, tagaan nato ni dako-dako nga emphasis ning pag-ampo, Bible study o personal nga relasyon sa Ginoo. Actually, spiritual leadership is a life dedicated to devotion mga kaigsunan. Usahay, ako man ang giingon, no, nahisgutan na to kaganina nga ang pagkapangulo, dili lang yun tamang lang kay na-elect ka, kundili unahon yun ang pundasyon nga mga butang mga kaigsunan sa leader. Kung pananglit na-elect ka as an elder for the first time for the next year mga kaigsunan, unsa may manghimuon, pasalamat ka tun-i pag-ay ning leksyon karon ug unsay mga kaagi sa mga leaders kaniadto. Mayo. Relasyon sa Ginoo, dili lang na kay relasyon lang sa tao mo importante, kabalo lang ta mo pikpik sa baga. Okay. That's never enough mga kaigsunan. Relasyon gyud sa Ginoo kay diha na mura na siya og atabay bitaw nga mukalos ta didto sa tubig aron atong ikapanghatag ngadto sa uban mga kaigsunan. So kanang atabay mao na ang atong relasyon sa Dios. Unsa pa na ang atabay? Mao na ang Biblia nga maoy source sa atong kaugdang sa pagkapangulo mga kaigsunan. Dili man ni sa gingon ni Pastor Joy kaganina, dili niingon nga aron way makalupig nimo katarungan pag-abot sa Biblia. Kundili kanang mga kamaturan nga nasa Biblia mga kaigsunan musuhot na dinhi sa atong kinaiya og sa atong pagkatao. Amen. And even so in the way we influence others in our local churches. Mga elders, dili lisod ang mahimong pangulo. Usas mga sekreto. Kung naa kay kahangawa sa imuhang gikuptan nga responsibilidad, at least naatay quality time for devotional sa atong kinabuhi. Dili lang nang kanang sa worship, kundi in your personal Bible study mga kaigsunan. Pagtanaw nimo nga, mao din ni giingon sa leksyon. Usahay lang no, dili man niingon nga unsa ba ni nga ang atong lesson gihimo na lang ni siya nga canned goods na lang sa kadaghanan sa atong mga Sabbath school teachers nga, pastor, daghan kay mig yung nalipay gyud mi kay nakatabang gyud ni, maminaw lang mig, kadali mo tanaw lang mi sa taknas pagtuon. Solve na. But I think it's never enough mga kaigsunan. Kailangan kita og active nga pagsusip personal sa pulong sa Ginoo. Kay nganuman, diha mga kaigsunan sa imong pagpamalandong, sa paghandura ug unsay buti pasabot ni anang mensahe sa Biblia mga kaigsunan, makapahimo nimo nga usa ka ugdang ug ligdong nga pangulo mga kaigsunan.